istorya ni Lolong karong gabi, magselo si Elsie humaniya makita nga nag-uban sa plaza sila si Lolong ug Bella. Gipakita ni Bella kang Lolong ang mga ebidensya nga iyang nakuha gikan sa presinto. Masabot sa duruha ang koneksyon ni Lucas sa pagkamatay sa mga ginikanan ni Lolong ug sa pagkawa sa hinigugma ni Bella nga si Diego. Samtang lalisan sa magtiayong banson ang kandidatura ni Martin, gumikan kay dili suportahan ni Armando ang ilang anak sa pagpakigharong niini batok kang Marco Medrano. Unya, dunay magpabuto sa headquarters ni Marco Medrano apan makaluwas siya sa mong panghitabo. Uban sila si Lolong, Bella ug Bokyo. Din hinausab makita ni Bella nga kaya ni Lolong ayuhon ang iyang samad. Maong mga kapuso, ayaw si Piata ang pagsunod sa istorya ni Lolong matag gabi human sa 24 oras din lang sa Kapuso Network.